Welcome back to our YouTube channel. We're here at Alegria Cebu. We're going to Mt.Lepanto Alegria Cebu. Tana. 15 minutes later. A few moments later. PEPPO PEPPZZ, aniya kami, welcome back to our YouTube channel. Abot na jud mi sa Mt.Lepanto. Isa mo makaabot dire dapat i-hold lang ninyo ang motor kay kanang layo tungason kaayo na i-check ninyo daan kay wala jud tay magian nga kung maplatan gani dili mabulkit ang inyong motor kay way magian nya. Wala sa ilaing mga gasolinahan pareha nang atong i-butilya-butilya wala sa diri dapat ipultang dayon. Usa mo daghan man siyang kanang agian nga mga highway pero pinakanindot na mo nagian kay dito siya unahan siya sa may bridge Tapon Bridge to tawag ato. Tapon Bridge po di ay Tapon Bridge sa Alegria kay naman puy tapon ko dito sa Dumanhog so Tapon Bridge sa Alegria din igsunod ato dito na mo tungas dayon naharapod sa among video makita kung asa dapit ang naman to siya sa left or right side asa ta mo agi kay makalibog man siya basin ma-wrong turn ta ba. So gina Okay, so mga ka-peps, look how amazing and beautiful this Mt.Lepanto is, and as you can see, look over there, nag-fog na siya, bisan, unsa na oras na 9:39. Kabalo ko, dadaplis kalsada, init kayo, pero diri bugnaw kayo ang singkuan sa kanang iyang hangin, bugnaw. Di ka makafeel og limuot, di ka makafeel og init bisan pag ang sun mo ni kuha siya nangitkit na ni pakita na siya na taong sun pero di jud ta ka feel og init sungod sa kabugnaw. Padulong pa lang ka diri makafeel ka sa kuan kabugnaw sa hangin dinhi. Indot kay mga PEPPO PEPPZZ no, klaro kayo mong nimbat imong balhibo sa kabugnaw. And doon sa clouds, 5 replite. Just kidding. Mari mo diri mga peps, dili mo magmahay, nindot kayo diri. Kami diri mi namahaw gani, nindot mag kuan mo maglapag na mo diri din mag salo-salo nice kayo. Ni init na mga PEPPO PEPPZZ, silaw na kay kung agtang pero walay init. Subog now but may agtang is so dako. Yes, tinaog na ang Mr. Sunny Sun.
hello mga kapeps, I'm the mother of the sun. Oh, so as you can see, init kay siya ni. Gawas na si init Mr. na. Sun. Pero dili ka ka-feel og init tungod sa kabugnaw sa hangin. Nindot Mao kayo, na nakanindot diyan. Nindot pa kayo ang view. Makawala sa problema, makatangtang sa stress. So, ali na mo mga kapeps. Arat na mga kapepo peps. Mga ka-PEPPO PEPPZZ, come on and let's enjoy the view! Mga peps, namupog na siya. Namupog na siya. Hello mga ka-peps. So, bago pa lang gid mi nahuman no sa amo ang pagsuroy-suroy diri sa Mt.Lepanto nga makita nato diri lang sa Alegria, Cebu province. So, ang wala ni siya entrance diri. Ang inyo lang buhaton is pag full tank na sa inyong motor. Kaduwa na akong pagbalik no. And sunod is pagdala lang mong pagkaon. Hinoon ay baligya diri pero dili totally nga naagid tanan. And then affordable sa ilang baligya. Dili mo balakan na sila tubig, na soft drinks, ay mga matimo-timo dire or masima-sima.
Yes. And ikatulo na kong concern is walay entrance diri, so open to all. But naa sila yung mga pahibalo nga dapat ninyong tumanon, ilabi na ang mga motor, di pwede mo sudin o ang mga yupa ning ana, pero mas mayo nga una ang motor dili makasulod diri gyud sa venue diri dapita kay kuan man siya mabati, ma-distract unya. So, walang tayo numdumi mga ka-PEPPO PEPPZZ. Dili lang dapat pultangon jud ang motor sa motungas dire ug i-check daan ang mga ligid unsa kay kung maplatan na wala jud diri mga ka-PEPPO PEPPZZ. So manghuli na mga ka-PEPPO PEPPZZ kay napamilaing adto. Bye-bye. Bye-bye. Hope you enjoy this video. Please don't forget to like, share and comment and subscribe. PEPPO PEPPZZ Vlog. Comment, suggest for next video. Right? Next Bye-bye. challenge. Basta na may kinani pa challenge naman, pasisiyawin ninyo or kantahon na kaya ka na naman mga ka-PEPPO PEPPZZ. So bye-bye. Bye-bye.